Ay kini bang bito ako nga kanunay ginapanggod sa simbahan na kinasulti diya kada naay himuon nga misa. Unsa may buot pasabot ana nga pangapulo nga pagampo ba na siya kol nga ginatawag. Og anaa ba ni kalabutan sa kaluwasan sa usa ka tawo? Kanila akong pangutana kol. Kanang mito ako pag renew man na sa atong pagtuoboy credo niya kung pagamuto ba sa atong pagtuo sa Dios, di ba? Mito ako sa Dios ang Amahan makagagahom sa tanan, siya man si Yahweh, di ba? Alpha Omega na si Kristo dito na sa langit. Mao ato na ginasulti kanunay nga nagatuo gyud ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, siya ang kabuhatan mo, nagitawag siya ang kabuhatan. Nagatuo kita niya, pero unsa man ang atong gituhan, balaod man sa tao, di ba? Tama no? Mito ako sa iyang bugtong anak, di ba? Nga si Hesukristo, di ba? Na nituo ta nga iyang bugtong anak, tama? Gipadala mo ang Emmanuel kay luwason niya ang kalibutan. Nga kung nituo ta niya kaning New Testament, iya na nang giisa, di ba? Di ba nagingon siya nga ang daan nagkadunot na o nagkanaw gibag-on niya o naana sa balaang kasulatan, di ba no? Tama. No, si Jesus ang tinuod nga pangulong pari sa Hebreo. Magbuhat siya, giusab niya ba kay na kuan man sa yawa nga gamiton lang ang pangalang Dios pero wala sa buhat. Kinahanglan buhaton gyud nimo imong mito ako. Yang bugtong anak nga si Hesukristo, gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Natawo siya gikan ni Birheng Maria, murag katunga ba nga tao na gilalang siya sa Espiritu, di ba? Tama gid. Nagatuo ta niya ni saka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Naam na sa Biblia didto si Kristo nagalingkod sa tuo, nagpabilin siya sa langit, di ba? Niya magpadala na po siya og laing Mesiyas. Tao pod sama nagapuyo uban kanu John 16, di ba? Naana sa buhat sa apostoles, no? Ang Mesiyas nagaantos pod sama kaniya, nagalagad pod sa mga tao, nagatambal, makapahawa sa yawa pinagi sa tayhop lamang, di ba no? Si Jesucristo yung bugtong anak ng atong mangluluwas, giluwas ta sulod sa 1,000 katuig, di ba? Ang isa katuig sama sa 1,000 katuig. Natawo siya gikan ni Birheng Maria, di ba no? Natawo siya birhen nga ulay nya kinsa si Mama Mary. Mao tang gigamit pud gyapon na sa tao karon ang pangalan ni Mama Mary pero wala sa kinaiya. Na ulay siya ba kumbaga gani nga walay sala, di ba? Dan na naapod ta sa atong simbahan, wala pud maningkamot nga dili ta sala. Nya unsa man to patuo man ta na magsipsip sa tong agalon, nya patay man to atong giludhan, no? Mito ako sa Dios Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit sa yuta. Mito ako kang Hesukristo yang bugtong anak to Ginoo, gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Taon gikan ni Birheng Maria, nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato. Nya kinsa karon ang nagantos karon? Nya sa tuwa na naman nato na nagantos ta kinsa ang nagsugo nga naglingkod. Dili na si Kristo ang naglingkod. Gipatay si Pablo sa una, gipatay nila si Pedro, gipatay ang pangalan lang gigamit, no? Pangalan lang. Nya asa naman karon ang lo balaod na to kanon lo ang balaod ni Kristo pagpaubos kung nituotan sa Dios tumano na to iyang mga sugo. Di ba no? Kahadluki ninyo ang Dios, kung higugma kamo kanako, higugmaan ninyo ang Dios sa tibok mong kasing-kasing ug hunahuna. Kung higugma ta niya, mahadlok kita niya. Tama? No? Nga higugma ang imong isig kaingon sama sa imong kaugalingon. Kung naay makig-away ninyo, pasaylo, diha ka makita nakapasaylo. Nya naama na ditong sugo ni Jesus dito ay nakamugdibati, langay-langay lang na daga nagsulat og mga libro. Naapo na dito kung naana ninyo ang kaalam, ayaw gamita nga magpalayo kamo kanako. Nya tanawa karon ang gibuhat. Nya nagatuo. O di ba wala? Wala gid. So kinahanglan nga pagwan nga mo ato nang buhaton jud. Kay gud na to nga. Kay nanudlo man ni Slag Bakak, di ba na ato? Nanudlo ang mga mini nga magtutudlo sulat ni Judas, no?
No? Tama. Nudlo og mga bakak ba nya na makakta na ata sa misa kunuhay siya ang atong gipasidunggan pero lahi man ang atong pinasidunggan dito gitahod. Tama gid. Katong nang buhat ng put og kalibutanhon nga balaod. Balaod Sumalo to ang kumbaga ang Diyos nila katong nagbuhat sa balaod. Ito. Pasagdain na sila kay ang mga tao igmat ani kinahanglan mo tuog gyud sa Dios, mahadlok gyud sa Dios na muana ka mo sa altar biyain yung altar adto ay mong taong ikasilagan o pangipasahilo kanimo ora man na iyang sugo di kay didto ka magsulti sa ilang mga sala dako kay tulubagon boy nga didto ikaw mag-ingon nga ikaw pagpaampuon kag amahan namo niya o magyapon ka nagtuman di ba ato naman ang gikuan unsa kang amahan namo. Tama. No? Tapos nisaka sa langit nagalingkod sa tuos samahan di ba no? Tama gid. Ngagikan dito mobalik siya dinhi haron paghukom sa mga buhi sa mga minatay mobalik siya boy siya na nangita at pamanhunon nga tao nagapuyo uban kaniyo nagpadala siya sa espiritu kung kinsa siya kaniadto mausab ang pagbalik mo reflect ba sama sa bituon dito na sa langit mo reflect sama pud kaniya dinhi nya wala may tanawan nyo tibaw kalibutan wala man dinhi man nato naak man nato tanan gisay akuan nang gihusay ninyo ang balaang kasulatan shot man ta kayo ta nya mo reflect man siya ang naggamit nako wala ko naggamit niya. Tama gid. Mausab ko ko magsulti ko nga mausab ko maghilak sila mausab ko dili ko Ginoo gipadala lang ang espiritu sama ni Elias aron makigihusay sa pamilya mo nang sige na konsulti ang balaang kasulatan pagpaubos mo kung naay makig-away yun pasailuan sila mo na sige ko kamog badlong kung naay nagchismis sagtain na sila uy naaman na dito ayaw panglibak ayaw panghukom di ba nga kung naay mga kutso-kutso adto ang tao yung kasilagan ikutso-kutso ba gilibak tinuod ba ni og dili naaman na sa Biblia nagid yung sa nahitabo nato dinhi dili man musulti na akong kamatuoran kay dili man sila gustos kamatuoran o naisakit ang katong masakiton ng maanhidri kay mahadlok man ang pamilya nga hiusahon ako manang didada nyo sa doktor kay mamatay na dito di man nyo basulon dili ma-extend manang maghikap ko sa tao mapapas ang ilang mga sala kaya ako mang pangayoon ngadto sa Dios kay makatungod man ang pitik sa espiritu mga liupo ramang ko sa Dios papasa ninyo gikan didto dili na ka maningkamot na ka kung malimot man ka balik yun ka sa Diyos tama matong gikan dito mo balik sa arong paghukom sa mga buhi sa mga minatay diba na sama na ang pasabotan na ang magbot og sala sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas mo na nga gibuhi ko kamo karon kay naang magpaglibak paghukom pagpataas paggamit kaniya buhian ninyo daan si Kristo kay kaisa lang siya namatay kaya nigbalik niya dili ta mahimong ligoy nga sulugoon tama dadagang kaing ligoy nga sulugoon no kaya naingon makasasala arta sige pamakak atubangan sa Dios niya nanguros pagyud itugyan ko no ang imong kaugalingon adto sa Dios pero wala man ka nagbuhat wala gid naganto sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay no gilubong sa ikatulong adlaw nabanhaw siya mo na ni karon ang nakadungog sa atong mga tingog di ba no karon taknaan nadunggan nato ni karon nga takna kay mobalik siya karon og siya ang sa una og ang mobalik di ba naana sa Biblia no madunggan nato ning nagsulti sa balaang kasulatan espiritu ang ipadala ko kanimo sa iya ko pakunsaron ang espiritu naas Mateo no dili ko magsulti sa kaugalingong pagbuot kung dili sultian ka mo sa ilang dungog di ba no dili ko mo bali og hiwi nga bugang ang inyong kinaiya magwali ra ko dili man ko maghukom kay wala ko'y katungod nga maghukom mana makita ko ninyo tubisin dito sa sugal ko di ko mo madlong magwali ra ko sa mga taong maminaw kanako kay kung dili maminaw pasagdain na sila kay gahi gina sila ulo magsige tag hisgot og Biblia mangyamiid man na di ba naas Biblia manaas ba na ang kasulatan kay gahi magini sila mga ulo labi na kanang halangdon na sila gigamit nila si Kristo kanunay labi na ayaw ko gamitan na imong mga landod o bandianon kay hayahay man kayo kung magamit lang ka pa Dios man na boy dito ta magsipsip sa kinulit sa tao nga patay buhion sa imong kasing-kasing
kung naay mga ribulto diha sa inyong balay, uno-naaw nimo nganong murag bayani ba? Bayanihon nimo siya ba? Di kay imong gigamit siya nga dili man mao to imong kinaiya. Ang kunon ka sa mga santos, ang kunon ka ni Kristo nga ang imong kinaiya gigamit ban hinuon nimo siya haron ikaw hinuon ludhan, ikaw hinuon tahuron, di ba? Amo na tong ingon sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Kay gigamit ang balaan, gigamit ang pangalan ni San Pedro, pero ang kinaiya sila di ay nagpatay sa balaod ni Pedro. Tama? Sa balaod ni Jesus, sa balaod sa mga propeta kaniadto. Tama. So ang kaluwasan gyud dai kinahanglan gyud nga buhat gyud no. Kinahanglan naging buhat. Mo na ingon sa pakitaan ko sa inyong pagtuo nga walay buhat. Ay pakitaon ko kamo sa akong buhat nga dako ug pagtuo. Sa akong pagtuo nga dako kay buhat. Naa buhat ug pagtuo. So mapatay ang pagtuo kung wala ang buhat. Patay ang pagtuo. Mo na nga ang mamatay ka mo uban ka nako, maghari ka mo uban ka nako. Kung makabalik ta sa Dios, kung bulahan ka ng sakit. Mupasaylo ka sa nakasala nimo, pero lisod ka boy kung nakakita kas kamatuoran mo, nagyaga-yaga man ka sa espiritu. Tama gyud. Di ba? Unsa pa to? Nagalingkod sa tuo sa amahan, tapos naganto sa sugo ni Ponce Pilato, gilansang sa namatay, gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya. Ano mang say katulong adlaw man gyud siya na ba? Oo, karon ka nadungog nimo ang tingog karon takna, pamalandong kapag kaugma ug pagkaugma, pagbuhat na kag maayo na banhaw na ka. Banhaw na. Tulo ka adlaw ba? Pareha ni Kristo gud na natunglo siya no. Sa Mados de Gloria no, kahayag na nahayagan na siya. Nahayagan na tadi sa kalibutan, gigamit na to. Nya karon sige ra man tag nahayagan. Wala man na to gibuhat si Kristo nga Kristiyano ta. Sige tag-angkon nga Kristiyano pero mahukmanon man ta. Tama gyud. Wala man gani naghukom si Kristo kay mo inigbalik niya dili siya na ang maghukom. Siya na ang amahan, wala ko nakaila ganinyo. Amo to nga dili ta anak niya. Mo na nga uban nga nawala di sa tong pondok, kung sako pa sa tong pondok na pabilin punta karon sila dinhi. Tama gyud. Ang tanawa karon to na sabi nasa na to, gabi na sige padayang no, mga babae no. Nangawala sila no. Wala. Mo na ingan nga ang buhat sa espiritu pasagdain na kung buhat na sa tawhanon mubo lang ng higayon. Di ba naman na sa Biblia? Para ng piyesta, mga selebrasyon, pagkaumana, wala. Magbuhat-buhat na sila mga selebrasyon para lang yun naana sa Biblia. Ato Andre, pila na, hapit na tapito katuig. Mana akong gipaabot. Wala ko kabaloon sa umabot. Nagisulti lang nako ang mga tao nga nangita sa Dios, muduol ka nato. Mulanog ang tingog. Dini, mausap ko, normal man na kaya ang mga tao daghang magpausap-usap pero naghimala dinhi ang espiritu. Pero nganong dili pa magid pangitaon tong mga tao pasultion katong naghimala kay miingon nagkulto bad nagpaginugino ko dili ang nagpaginuginoo ka ng inyong giludan ug gitahod nga pinaagi sa balaod na iya sa kalibutan. Tama? Tao gyapon mag-act anak paginugino. Tanan lang tao gyud. Boy, ikaw na ko nagwali, dili ko mamadlong kay ang gusto ka nato dapig ka nato, ang dili gusto makigbatok mo gyud na. Wala kaya na mag-debate ng mga tao nga mga nagsigig debate diya. Dili pod mo layo pod sa mga parisiyo. Sige mo ilog-ilog asa ang inyong pagtuo nga wala mo nagabuhat. Tama? Tama gyud. Nya unsa pa pod ta? Gipanamon kon sa sana naglingkod sa tuo sa amahan. Tapos yan mo balik sa dinhi aron pakukom sa mga nagatuo ako sa Santos nga Katoliko, nga simbahan apostoliko. Sa ato pa ang tinuod nga Katoliko, universal man na boy. Oo, universal man na sa ato pa. Walay reliyon. Nga naigo man na dito tungod kaninyo nagbahin-bahin usab daman no na sa Biblia no. Amo nakadungog anak basahan ninyo na no. Tungod kanyo nagbahin-bahin hinuon ang mga Kristiyano. Kaya nga naman nakita man sa binuhatan nga pwede pangortahan si Kristo. Nga wala man sa buhat. Nga ang uban nga naniid po itong mga reliyon man sa binuhatan Tama gyud. Nagdala man ni cross pero ang ilang kinakbad man. Wala nagbahin-bahin hinuon ng mga tao. Nag-ilog na hinuon asa ang tinuod. Nga nagbuhat na sila og mga pulpito. Theology, philosophy, gisop ngita na sila dalan ba? Imbis street unta na to
pagpaubos, pagpasaylo, gilay nung gituis kini sa mga taong walay alamag o mabalhinon sa balaod, sama silang gibuhat sa ubang panid sa kasulatan na sa Biblia. Agad. Oo. Nga, para karon ako ang ginasulti nyo na ako itawhanon. Oy, dili ko makaluwas, boy. Dili ko. Nagwali lang ko sa kamaturan. Haron maghatag kaniyong kagawasan. May kagawasan tang mangayo kung nagbuhat ta. Tama? Tama. Apostolik ko. Apostolis ka nang na mga biyag. Basta nga gina ninyong mga title na adiyan yung humanon. Kaya ang magpili-pili, nagpasabot, magpili ni pabor kanila. Ay naaman na sila yung mga kiniyaboy. Ilang ipamatuod, putol-putulon, ipamatuod, nga tama mi. Boy, si Kristo lang ang tama. Walay tao nga tama. Tama. Unya, ang ato ang mali, buhato na tong tama, pinaagi kaniya. Sundon gid nato siya. Namon ni natay krido sa pagtuo. Kuan na ba muto? Sundon nato na. Nya tanawa ang sige kagyaw-yaw nagabuhat ka. Tama. Apostolik ko nga simbahan, tama no? Kung sa itong mga pulong dito sa Bituwa, kung mo ito sundon, kung nato to, Muto man na nimo. buhaton yun. Buhaton paningkamot ka. Nag-guide nimo na ba? Pero kung dili mabuhat, pa Diyos na. Kana ding kaslon mo. Unsay moto niyo sa kasal nimo kay gihigugma nimo imong asawa. Tama. Sa kay gihigugma nimo asawa, bahalag libakiran sa bahala sa imuha lagi kay nganong bitang imong gipakaslan na. Tama, agad. Ya katong asawa po kung imo man gidawat tong bana basig palahubog na sa sugarol na siya ubad na siya. Sige pasaan na imong kaugalingong cross ngano man insulod gud ka diya nganong sige makag-adtos imong inahan magilak-hilak ka. Nga ikaw man ang nagpili anak. Maupod sa itong kaluwasan karon inikabot sa panahon kanang miingon ko may kalagnaan hiti iyo man ang gipili sa buhi mo wala man mo numinaw nako. Tama, agad. Ay, unsa may katungod na ko ana. O didto mo, kana nag-blessing, naguna na siya kanato didto. Nga sige kong ingon, didto mo. Ka nagsaad ninyo. Nga gipanulisan man di mo. Nga mo tong dili ko mo dawat og suborno og suod kanako. Sige sip-sip sa inyong agalon, sige. Sip-sip sa agalon. Ikaw sa lugod ay pagsip-sip sa agalon kay manghulga ang imong agalon. Mapot si Kristo karon naghulga na. Ang Diyos amahan. Kaya ano sige matag sip-sip sa patay. Kinulit sa tao. Buhi di ba? Na ato adre na i-cross magtanaw ko sa cross looya gid ni Papa Jesus no kanunay gipalansa sa mga taong hakok. Nya mo ingon pag yun dito hatag mo namo kay ang Dios lang maghatag. Nya ingon man Ginoo ay kanon na sa taya. Tanan nagawali. Tanan nagasulti panidin ninyo ay ang binuhatan di ba na sa Biblia? Na, agad. Kana nagpanung panidin mo siya kay basi gigamit lang nila si Kristo aron sila mabahandianon dili ra bagid na mga busog boy bisig sa wa gini katagbawan nya dili man na muhatag nagsige man na sa pangilkil Muna na ang kinaya sa tawanon. Nagwali. boy gigamit si Kristo sa iyang paggamit sa kong gipalaan. Dako kahit tulubagon boy ila na inikabot sa panahon kaya kung makasabot lang ang mga pari nako ang mga pastor nako ani kamatuoran man ni kung dili sila makigawat dili man ko makigdebate nila kinsa man kuno ko gamay raman mo kinsa raman ko isulti man ako ni kung nadug patay naman ko sa tawhanon boy nanawa god re nibiya ko sa akong mga business gidawat na ko re aron madaog na ko ang espiritu. Tama. Karon ningon bagay di ba na Alice Wilson ang dili lang nako gusto nimo huyang lang ka di ba no huyang ko kay nagantos ko naghila ko Ginoo ako pa ning kalutan Ginoo mubalik na siya pero ako lang gihangyo siya ayaw sa taon luoy magigugma po ko anak kong makaaway nang libak na ko magigugma po ko anak boy mao na ang ako ang sala ngano man nagsige lang kog pangaliw po sa Dios bisag maghangyo pag kung naay masakit Ginoo kung mahimo ako niyang sakit be kabalo man gyud ko kini sila di madungog ang ilang pag-ampo kay aduna man sila kahiubos waka sa iyang inahan amahan nya pamalikas sige disog pamalikas kuan na lang niya karon boy dili na mantang ingon nanaktak nako dili na nako makuha ang dili iya sa Dios mamatay siya ano man dili man napaman siya higit pagdumot mamatay siya kung mabaydan sa imong kinabuhi ang imuang sala maghari ka uban kaniya nan
Kung nagsakit ka pa nya nagmahay hinuon ka sa Ginoo, isog hinuon ka. Tama, askin sa imong amahan. Gitagaan makagtsansaan ha, kay kung abtik ka, pareha na mga datok nang hayahay kayo, di maminaw sa pulong sa Dios. Og dito sila, kay naama sila kwarta dito, magsipsip sa nagsaad, nga dininaw mo, mo ni among tinuan, hatag mo na mo, kami na'y mahibalo. Oh, tanawa. Dito sila ba, kay dali, ramangod kayo ang paghatag. Nga labi nagpalakpakan ka. Politiko ba, pasidunggan na ka. Humana, naam na sa Biblia. Ay, mo hatag dito sa gipalakpakan mo. Kaya pasidunggan naman mo sa mga tao. Ang Diyos di na magpasidung niya ang kasagaran sa mga tao. Boy, dito maghatag. Labi nagkikapikapon dayon sa mga mini nga magtutudlo. Suborno. Nga gigamit nila ang pagka makasasala sa tao. Sa Osias, di ba? Pahimoslan. Ipahimoslan gid nila. Boy, daghanang ang pagbadlong. Kaya nakamong tipati. Nga mo na tong sa atong kredo sa pagtuo apostoliko, katoliko nga simbahan dili malang gool kay ko boy. Ako binunyagan ko sa katoliko, wala man ko nigbiya sa katoliko. Ako ra mang isulti nga tinuod gyud apostoliko gyud nga nagabuhat gyud, wala nagsaligta sa ato ang amo didto nga naglingkod sa hayahay nga lugar. Gipamatay man gani nila sa una ang mga apostolos, bisan si Pedro tungod kay gipasilyuhan ni Kristo, gigamit ang pangalan. Mana pagigamit ang pangalan ni Kristo, Kristohanon, pero wala sa buhat. Tama agad. Na mana mo pasaylo gid ka para di Kristo nagpasaylo. Nga pasana yung kaugalingong cross, bugat kay ni pagpasaylo boy. Bugat kay ni kay ang unang sala ato ang manggarbo ug kakog. Ana nga dako kayo ni kayo mission sa mga tao. Mana ingon ako nadungog na yung tingog duol. Sila ang moduol dapat nako dinhi. Kung ako no adto, tanawa si Kristo, di ba isa, kung mulano kang duol ka mo, pangita ako ninyo kung nakaila ka mo. Di ba? Kung kinsa ako kanya tumausap ako sa kung pagbalik ang Espiritu. Magpandong ko din sige kung ingon, kinsa ka akong dapig no? Sila ang muanhi din Kung muadto ko dito sa grupo, swerte na kaya na dapat magtapok. Sila mo to sa nang naghiling ko. Wala nagpasabot nga gipapas lang mga liupo sa Dios ug diya dayon mo balik ka sa Dios, dili kay digbalik kasi mo agalon nga imong subornuhan nga nagsaad nagpaampo ko no niyan sa nga ang gani katekista yung gamhanan ko no ang mga pari dili boy. Tama. Boy, si Kristo ang tinuod nga Pangulong Pari. Anino lamang kana ang mga pari dinhi sa kalibutan. Si Pablo, ang Diyos mo'y nagbuhat kaniyang pari. Kinsa may nagpapatay niya, bi? Mga pare. Hudayong pare. Nakan mga Hudyo og kinaiya. Bantayan nyo na kanang nagbot-bot og balaod. Tama agad. Ang tinuod nga pari, nagpakamatay. Para sa kahodo, gusto ko kwaon kani sa Ginoo para lang sa mga tao nga kog diri sa kalibutan. Ay dili mo sila modapig sa akong gisulti nga naam na sa Biblia. Ay nagbuhat sila mga libro ba daghang pulpito. Daghan kaniyo nga giplano na daan nila ang mga pagbasa. Ang kamatuoran unta isulti kung magbunyag ta sulti inig kadagko imong anak mga ginikanan nga kinahanglang mutahod gyud sa ginikanan sa mga magulang. Sultian pud tong gipangkasal nga higugmaon gyud ang asawa. Nga bitang imong gi-asawa na. Tama? Sultian po to sa asawa po. Tahura imong bana. Mana karon mangita sila sa pangasawunon. Boy, naanadre ang pangasawunon. Ang bot ipasabot ng pangasawunon. Dili tawhanon. Kaya ang asawa, mutahod man sa bana. Bisan kamo, lalaki, kung mutahod mo sa pulong nga iyagid sa Espiritu. Kini, akong gisulti kaninyo. Dili ko makaluwas kaninyo. Dili. Magwali lang ko sa kamaturan, ipaila lang nako si Kristo. Gipadala lang nako ang Espiritu aron magduhig sa kalayo sa Espiritu. Magunob maginiboy ang kalibutan. Mana karon ang it's to one hydrogen to oxygen karon manglutaw man na ang mga di mo sobra ang oxygen, di mo sila og kini. Tanawa god ang mga tao god tungod sa pagtuon nila tawhanon, di na sila motuo sa Ginoo. Pero ang sensya kani karon naglibog na sila, di ba? Man ang preparasyon
Tama gid. Mag-prepare ta pasagdain na sila kay kanang mga tao nga gahig mga ulo boy nag-ingon man Ginoo aduna na ako'y giandam kanila. Laglagon ang mga laglagonon. Ana nga ako gipaningkamutan ako nga dili ko magsuko. Ako ala gining antusan pero sa tinuod boy nisuko ang espiritu. Ano man ningon ko Ginoo ay lang ko gamita para sa mga laglagonon. Ikaw nang mahibalo. Manang gitugyan ako ang akong kaugalingon to sa Dios. Mo nang muhawa ko sa mga tamakig debate nako kay maulawan gid sila. Tama Nya gid. ko musuko ang espiritu. Tanawa taw na ako gitambala no kay dili sila mosultis ka matuoran di ba natumba. Tama gid. Nalunoy siya. Saksi man kaato. Kay espiritu Tama. magsuko boy, magsuko. Ako lang yung gipugnan ang gahom sa espiritu nga gihatag nako. Takaan ko katungod sa Dios. Matanawa ng anong naayo pero dili nako maayo ang tanan nga kulang og pagtuo. Labi nag namalikas boy. Na may panahon, di ba? Na may sanga nga putlon haron mamungag daghan. Kay nabugatan ang inahan, nabugatan siya mga anak. So paunahon siya dito, di ba? No? Tama. Mamatay ka, uban ka ni maghari ka, uban ka niya dito. Tama? Tama gid. Naaman si Kristo sa langit. Karon manggod kay magpili manggod sa bagong yuta, boy. Ako magabuhi ka ba patyo ni mo daan ang imong sala. Anang pandongan nako siya. Ya kung mabugatan pod mo, di ba di nang Ginoo, dool kamo kanako nga kamong gikapoy kay papahulayon ko. Ay mo kabalaka kung maabot na sa kamatayan. Nga naman mabugatan man ka. Usa, ang kabalaka kwa anak parang di ka mabugatan. Sagdain na. Sig away. Kung pobre ka pasagdain na. Kay naamay dato nga sama ni isa to. Muhatag po, di ba? No? Kuan hob. Sa kayo. Sa kayo. Ay hob. Ay muhatag lang dito sila sa tao muhatag nga nagsulti sa kamaturan kay makikatungod siya nga mangayo sa ato pa ang akong giwali wala man sila nagwali makakuha po sila bandi dili dito sa tao nga wa kyun naghatag pagwali gigamit man gani ang Ginoo boy mao naman hinuon sila na hayahay kaya ako lang diri kung naghatag tayo nakita man gyud ninyo dinhi kung sa gihatag hatag nato sa tao nagatiman nagalagad ta sila man hinuy gialagaran sila man ang bossing nga gigamit nila ang credo sa pagtuo pero wala nagabuhat kaya kung nagtuo sila nahadlok sila sa Dios kung nahadlok sa Dios dili mo gamit sa mga gibalaan ni Kristo. Tama? Ayaw ka mo paglingkod sa lingkuranan nga gipasidunggan. Nya kinsa matong gipasidunggan? Shout out ni sa mga pari kawas kong buotan. Tama. Base mo duol ka ninyo ang inyong gipasidunggan og pahawaon kamo. Di ba no? Ulaw kay no. Ano boy, ako maulaw ko kung sige ko amin na ako sa sulod di ba pahuman magubo ko sa puti maghuman ko ana. Simple na ko nakigsulti ninyo. Tama. Ay dili ko Ginoo siya kadlukan ako espiritu lang ang katungod lang ang yang gihatag nako nga akong buhaton walihan ko kamo duhigan kung nagatuo mo nako sa akong gisulti ayun mo sa Dios mo tingin ko sa inyong pagtuo ka nako mo'y makaayo kaninyo mga tong naayo uban nga naayo diri tungod kay nagtuo sa ako nga gigamit ko sa espiritu magunsa man to boy wala nagatuon ako tambalan ako din yung paghuman tanawa dagang naayo diri gamay rang 2,000 ang naayo boy nga isa duha lang nga ni anhi sa ko adri ulahi kay nagsigig paglipak po pamalikas pud silang balay nya katong masakiton moingon na gud nga mohawa ko dito kapait na kay sige pamalikas man dito nya kinsa man tong Dios ato di mamatay nuunto siya inay nga masakiton imong pahingon lunoy ang sagday na di ba imuha na mo na magsakit di kay sige ni kag away dito si kag pamalikas ikaw kuno be di magtugyan na ka sa Ginoo Tama gid. kay wala man nakita nimo pagmahal bisig nagsakit ka Tama gid. ikaw pa sa una ikaw wala pa ka nagsakit sa una wala man ka naminaw pud sa pulong sa Dios nagsalig minuong ka atong sigsimba dito ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing kung makita nimo nga ikaw nagabuhat sa sugo sa Dios anaa si Kristo simbahan sa Dios duha og tulo wala ay paggunubo na mga simbahan